kung ang mayong binata na makaluwas sa ato pa kita na ang makaluwas. Kaya atong mayong binata na makaluwas, bawa mo na sabta na. So mo na pasabton balik ko nako pasabton nimo siya nga dili sa relihiyon, di pagpasakop sa relihiyon, dili pagsigsimba, dili may mong Dios nun, dili pag mayong binuhatan or mabutan ka para makadukas langit kun dili piragi lang ni Jesus. Explain po nimo sa Romans 6:23 nga ang kinabuhi mo katapusan gasa siya, may kagasa gani wala nimo hagui para mahimo kay kung ari ta sa reward di ba kung mayon kasi mong anak nga ang anak buha panghugas panilig kay tahan ka nagkugasa sayop na siya reward na kay gihaguan man niya so mayon kag gasa birthday niya wala niya hagui pero gihatag sa imo kay gasa gani di ba so ang gasa libre siya nga manamutuola ka ni Jesus makangkon kag kinabuhi walay katapusan. So balik ko nako kinahanglan lang tang mutuo sa gibuhat ni Kristo Jesus sa krus makabaton tag kinabuhi walay katapusan. Amay moingon nga mga pilosopo moingon sila nga di magbuhat tag maayo para malawas ta. So sabton mo nako magbuhat tag maayo tungod kay bunga na ni sa atong pagtuo ni Kristo. Kay dili man pud ta mutudlo sa ilaang dili sayop na di na kinahanglan maayong binuhatan kay malawas na ta nagtudlo man pud ta nga klaro po sa Bible good pud nga magkinabuhi ta nga matarong, magkinabuhi nga balaan ingon nga anak ta sa Ginoo. So balik ko nako dili na binuhaton nimo para madungkas langit, but buhaton nimo na tungod kay nakasabot kang anak ka sa Ginoo, hari nimo si Kristo. Mo nang buhaton nimo na siya, okay? Nakasabot. So balik-balikan lang ning paminaw ni nga video or makasabot ka. But ang point sa kung sa nga klase sa pag-share nimo sa gospel na lang ning tulong element or points. Number 1 sa ganito, pasabto ni may mong walihan nga sinner siya. Number 2, ang makasala kanang moadto sa impierno. Ikatulo, need siya og manluluwas og mao na si Ginoong Hesukristo. So mao to guys, daghang salamat sa pagpaminaw. I hope imo ni siyang ma-studyhan og ayo, imo na siyang mapaminawan, matun-an, ma-familiarize and then ask sa Ginoo ampo gyud ta nga naay leading sa Holy Spirit magiyan nato sa pag-share sa gospel. So di na to sayangon natong panahon guys, naatay maka kanang tuon ta sa gospel, eskwela man ta, trabaho ta pero hapit ta gyud mobalik ang Ginoo nang atong gamiton natong oras sa pagwali, pag-share sa gospel kay daghan kay nag-need og makadungog sa maayong balita diri sa daotan nga ug makasala nga kalibutan. So God bless sa matag usa. I hope I pray nga gamiton ka sa Ginoo sa pag-share sa gospel. God bless sa matag usa.